Adlaw? Unsay spelling sa adlaw? Tomorrow. Sige. Let, nakoy pangutan sa imo, Let. Ito to. Unya na na cellphone. Bangkit gani. Makatigo gani kani patanta kag kuan. Chichirya nga dagko, tatos imong gusto. Sige. Unsay English sa anak nga lalaki? Sun. San? Oh, very good ka sa English! Sure ka, sure ka? Ha? Sigurado ka na? Lagi. Unsay English sa anak nga lalaki? Sun. Ikaw may unsay English sa anak nga lalaki? Sun. Wey! Sigurado na mo? Oh. Unsay English sa anak nga lalaki? Oh, sun. San? Nya. Unsay spelling sa adlaw? God. Oh, God. Sunboy. Unsay spelling sa Anak ng lalaki. unsay spelling sa adlaw? Adlaw. Sun. Unsay spelling sa adlaw? Adlaw. Di ba ang anak unsay English sa anak ng lalaki? Anak ng lalaki. Oo. Sun ka. San? Nya unsa may spelling sa adlaw? Adlaw. Spelling sa adlaw. Unsay spelling sa adlaw? Tomorrow. Unsay spelling sa adlaw? Sun. Unsay spelling sa adlaw? Sakto lagi ko tomorrow. Dili man mong sun. Oh, tomorrow na lang. Di ba ang English sa lalaki? Anak sa anak ng lalaki, san. Oh. O unsay spelling sa adlaw? Adlaw. Kay tomorrow gad. Ah, adlaw. Day. Ha? Day. Buisit. Buisit ko. Unsay spelling sa adlaw? Intindihan ka na mga tana, intindihan mo tana. Ikaw di dahil si Prince Adlaw. Ikaw di mga tana niyan ako. Ako na lang. Tomorrow. Ang sakit na siguro mo. Sakit tawa. Wala kay intindihan mo mga tana. Intindihan mo mga tana. Intindihan, Intindihan intindihan. mo mga tana. Unsay English sa anak ng lalaki? Unsay English sa anak nga lalaki? Oh. Sunboy. Adlaw. Anak nga lalaki. Ano na? Lalaki. Oh. Oh. Sunboy, lalaki San man. boy. Sige, sige, sige. San boy. Mulo ka karon. Tao, San boy. ano si tao? Ano San si? Pamati, san boy di pa na mo nga final ang pangutana. Kitam si Ulaway sayang. Unsay spelling? Sabot ko sa spelling. Oh, spelling. Oo. Spelling. Sakit. Unsay spelling sa adlaw? Adlaw. Kapel sig balik-balik tomorrow gan. Gay. Tay mama, mama intra unsay spelling adlaw ma? Sana. Ah, ako na lang day. Dili lagi. Intindihan kasi ang mga tana. Naway ka ba? Intindihan kasi ang mga tana. Ano Di ba? Ang anak na lalaki, san. Oh. Ah. Oh, English na ha. Unsay spelling sa unsay Adlaw. spelling sa adlaw? Na po. Oh, unsay spelling sa adlaw? Kaya Muna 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 na sakto akong ang mga tana. pangutana. Unsay Ay, preview English ka sa na, adlaw? ay, preview ka na. Sikay. Si balik-balik. Balik lagi ko kasama to. Di ka mao adlaw spelling. Tomorrow! May na naman, the day is tomorrow. Oh. The day is tomorrow. Oh, English mo na. Day, tomorrow. Oh, English mo na. Aw! Unsay Tagalog siya! English spelling, spelling. Sa kamatay mo! Spelling! Oh, unsay spelling sa adlaw? Di ba? Pamati ha. Pamati asa. Kasi D! Apple! Y! D! Pero! D! pamati Adlaw! Kabisik la! man be, be. Basic man ka unsa man ka. A nga apple! Oh. D! Oh. L! Oh. A nga apple! W! Yung ka man tomorrow. Kinalipat ka bila ko Abra ko kung sa English sa kung sa English sa adlaw. Kabisig na itong mga na. Abi na akong English. Ingon sa tayo mo, ingon ma'am nimo kaniya. Day is The day, the day is tomorrow. Unsa man man eh. Sige na nga to na, pagpalit na nga to.